Guys, good morning guys. Karon kay Sunday man guys. Musimba ko karon guys at sa Carmelite. Niapa ko sa Vincent guys. Og kapoy guys. Og karon ipakita ko ang bahay sa Vincent karon guys. Let's go! Padawang pa ko guys sa Carmelite guys. O naarang mga sa padawang ako sa Yongto guys. O sana! Laban! Laban! Ay mga paandari guys, oh ang mga manhole sa kanal guys, giayos guys. Tapos guys malapit na ko guys sa SM Lanang guys. Siguro guys wa pa nag guys, wa pa nag-abli kay alas 10 pa man na sila guys mag-abli guys. Oh na guys, ang mga tao guys naglakad lang kay pa man guys, morning pa man guys. Naara guys ang mga building diri guys. Kapuyay guys, maglakad guys padong sa simbahan guys. Guys, sirado pa ang guys, Pinongs guys, sirado pa guys ang Pinongs kay sayuhay pa guys. Og ang SM guys, nara ang SM guys. Langan-langan pa ko makita ko ang SM guys. Nara guys ang SM. Pagtapos sirado pa man guys. Jollibee guys, nara guys ang Jollibee guys. Puyay guys, ang mga building guys dagko ay na guys. Mao na dire sa Davao guys. Na ay jeep guys nga sa guys, walang way sud guys kay kuan guys sayuhay pa guys. Merong puti sa SM guys. O yan ang puti sa SM guys. Arena mo guys na Davao guys. Muna ang SM guys. Kaya murag nag-sale sila guys. Karon siguro. Huwag ko kahibaw guys kung nag-sale sila kay wala manggug ko guys. Naglakaw-lakaw guys. Narawang ko sa bahay guys. Update ko na lang kayo kung mag-abot na ako sa Carmelite. Hinga muna ako guys kay kapuyay guys. Karon guys naana guys ang simbahan sa Carmelite guys. Update ko lang kayo. Karon guys pasok na ako sa entrance. Naara guys ang entrance guys. Tapos guys na yung mga poliobi guys. Naapa guys ang mga poliobi guys. Mga bulaklak guys. Ang mga bulaklak guys. Napoy na ninda po diri guys. Abot na ko guys sa Carmelite guys.
Pasok na po guys sa simbahan guys. Para makuan guys. Good morning po. Guys, ang mga tao guys. Guys, tapos na ang misa. Maadto na ko guys. Mauli na ko guys sa amo guys. O karon guys. Mauli na ko sa bay guys. So, tanawa ang truck guys. Nag-traffic guys. Kay namuhi naman ang simba guys. Tapos guys, mauli na po ko guys. Tawa ang fan view guys sa Damusa. Oh. Hello guys, pauli na ko sa Damusa. Oh, kuan guys. Nagbaktas ra ko kay turno man gud ang motor guys. Unsa? Nag-vlog na lamang ko guys. There na guys ang mga truck guys padong sa Damusa guys. Tapos ang ako guys padong ko sa Vincent. Ambot lamang guys kung maabot man ning ahong sapatos kay naguba namang bugla pala pa guys. Hapit na guys maukang guys. Arong mga bahay guys. Oh, kani laging pobre lagi ta guys. Baktas na lamang pa guys. Karon guys, daghanan yung sakyanan guys. Oh, kaso kay wa may rila guys. Baktas na lamang ta guys no. Oh, na yung mga kananan guys. Oh, si kinsa lang wakari sa Davao. Ari na mo kay safety mo diri sa Davao. Nga daghanay ko andiri guys. Bye na mga karaan guys. Building guys sa Davao guys. Og kuan guys. Magpadong ko guys kay arang inita guys. Nga alas 8 pa guys, init na guys. Hani ang pandering guys. Mga building na Pacific. Og magpalit ng ticket guys diri sa Pacific padawong sa Davao guys. Padang Manila guys, na ara guys.